Kaya pwede mong tanaw ya? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sa tuod ka sa ng agion ng kuan, Wangi-Wangi Beach. Wangi-Wangi Beach. Wangi-wangi. Oh, Kailangan mga tricycle ba? Masig. Ito ka na sila. ayun sa hospital. Sige, salamat. Sorry. Boss, pwede mo tana, boss? Kanang katuod mo ng kuan, Wangi-Wangi Beach. Sa agion. Wangi-wangi. Ito na yung beach, hindi rin kita. Lumipit stop. Niyo. Pwede Wangi-Wangi diri lang. Kumayat na sana eh. Ha? Kumayat na sana? Kuan sakop sa kuan ko no. Dol-dol ra ko na ning tambungon. Gusto din ng tambungon. Yung tambungon na niya. Wangi-wangi bit ko. Pero mga beach sa Sagion. Nakala. Di pa sarya? Oh. Ay, Wangi-Wangi. Wangi-Wangi beach ba kuya? Wala di rin ka na day? Ano kapitan? Wangi-Wangi. Naman ko na di dol-dol sa tambungon ko no. Oh. Wala yung libot ko ganina ba? Libot ko kasi na. Yeah, salamat. Asa din na bang tao ng kuan? Kanang Wangi-Wangi Beach. Gago! Wangi-Wangi Beach. Asa nagiun? Ha? Ako ka, ibawa daw. Hindi. Eh. Wala, mo tanong lagi ko dia. Magaling kang kupal ka. Wala nila ka kuan. Wangi-Wangi Beach. Wala ko nila ka kuan ano kuan. Bako ba nang bagong kuan ba? Bagong abli. Wow. Kapit. Di tayo ma-search kay bago pa mo po. Wangi-Wangi. Wangi-Wangi Beach Resort. Ara kata mong itana na ron. Ara ta dire. Nakatuod mo anang kuan night ka ng Wangi-Wangi Beach. Wangi-Wangi Beach. Beach ba? Wangi-Wangi. Beach, oh. Wangi-Wangi Beach. Kabuila na siya, Wangi-Wangi Beach. Wala na dire. Ako na dire ako. Ari ko na tagbungon na. Ayaw ba? Regalo dyan sa Premio, Rika, Rusa. Lolo ka beach ka na nagpo? Awan na yung topong Wangi-Wangi.